Mga PUJ drivers sa Pajo Terminal tuyong gipatawag ni Lapu-Lapu City Congressman Junard Ahong aron masayran ng ilang mga yangongo. Matod ni Chan, gusto niyang mahatagan og katin-awan ang sayop nga kasayuran nga nakuha sa mga PUJ drivers. Kabahin sa terminal fee nga gipadangat sa mga drivers ngadto sa usa ka radio station. Ang tag 5 pesos nga terminal fee kada biyahe nalatid man sa 2004 nga ordinansa. Apan matod di Chan, ang bagong ordinansa nga gipanabang ni atong 2009 nga naghimo na nga tag 20 pesos sa terminal fee ang gibasihan ug gipatuman karon sa lokal nga kagamhanan. Mura bag pati paminawon ba nga appeal mis corruption. So giklaro na nako nila nga ayo before unta mo niadto nangutana unta mo sa SP na bay laing resolution related ani. Samtang gipasalig usab ni Chan nga susihon ang reklamo sa pipila ka mga PUJ drivers nga may mga city employee nga mangolekta og bayad sa CR sa terminal. Kuan gina mayor na naningil gyud siya mayor. Kisa na naningil. Wala ko po kagit taud-taud na mo ko kalimot na po ko sa kuan kay na puli-puli pa nagbantay diha. Tinuod gina di gina basig kani uban ng mga driver paninglan pa siya maka pakuan niyo. We will not tolerate that kind of kanang binuhatan, no? Kuan kay klaro ang naa nga the facility is for free.